Siguro kasagaran kanato nakasinati o kanabitang reward and punishment. Siguro sa mga bata pa ta nakasulay na tani kanabitang kung makabuhat ta og maayo doon na tay reward. Makabuhat ta og dautan o dili maayo doon na tay punishment. Mo siguro niya ang kasagaran naghatag natog kadasig sa pagbuhat og maayo kay doon na may reward, doon na may premyo. Pero ato ang hinumduman nga dili sa tanang higayon ngang nagbuhat og maayo dunay reward. Dili po sa tanang higayon ngang nagbuhat og dili maayo dunay punishment. Ato nang maobserbahan sa ato ang katilingban karon, dili ba? Daghang mga tawo nga nagbuhat og dili maayo apan tan-awa na alang gihapon. Ug daghan po mga tawo nga nagbuhat og maayo nagpabilin lang gihapon diha sa kalisod, diha sa mga problema ug uban pa. Munang usay makapangutana ta sa tugtag sa kakagalingon nganong ang mga maayong tawo mag-antos man. Nganong mga maayong tawo nganong itong mga suod sa Ginoo, nganong katong maampuon, hinimbahon, makasinati mga pag-antos. Kini hinuong mga tawo nga walay simba-simba, mga tawo nga nagbuhat og dili maayo, tan-aw nato hamugaway man hinuong kinabuhi. Munya usahay mo ni magdala ka nato og kaluya diha sa ato ang pagkinabuhi, diha sa ato ang pagsunod sa Dios. Pero mangutana ta, unsa man di atong ganahan nga reward sa atong kinabuhi? Unsa may gusto natong reward? Siguro ganahan tag reward nga kanang diha-diha dayon. Mga reward nga mga material nga butang atong makita dayon. Pero atong hinumduman na kini sa mga butanga lumalabay lamang. Kini mga butanga dili usab kini mulungtad. Temporaryo lamang kini nga maghatag kanatog kalipay. Ug mao kini ang gipangutana sa mga tinun-an ni Jesus. Si Pedro maingon, nasayod ka nga gibiyaan namo ang tanan ug misunod kami kanimo. Ilang gibiyaan ang tanan, ang ilang pamilya, ang ilang trabaho, tanan ug misunod sila kang Jesus. Naningon sila nga, wala ba day kami maangkon, wala ba day kami reward ani sa among pag-antos, sa among pagsunod-sunod kanimo, sa among pagtabang kanimo, sa pagsangyaw sa mayong balita. Pero sa may gitubag ni Jesus, ang iyang tubag nagpasabot nga ang ilang reward dili dinhi ni kalibutana. Ang ilang reward tuwa sa gingharian sa langit. Mausab kita. Ang ato ang ganti, ang ato ang premyo sa pagbuhat ug maayo, siguro dili pa nato karon matagamtaman pero naa didto sa gingharian sa langit. Giandam na sa Ginoo. Munang dili unta kita kapuyon sa pagbuhat ug maayo. Dili unta kita ma-discourage sa pagbuhat ug maayo nga para nato murag wala tay reward, wala tay premyo. Tungod kay ang Ginoo nasayod sa ato ang gipangbuhat. Ang Ginoo nahibalo kun unsa ato ang gipangbuhat ining kalibutan na. Nasayod siya kun unsay nasa atong kasing-kasing. Dili pa siguro karon niya ihatag atong reward pero magmalaumon kita nga ang labing dakong ganti kanato sa pagbuhat ug maayo wala dinhi sa kalibutan kundi tuwa sa gingharian sa langit. Ang ato ang kinabuhing walay katapusan. Munang gihagit ni Jesus ang ihang mga tinun-an. Sige, padayon lang mo sa pagpaningkamot. Padayon mo sa pagsangyaw sa maayong balita. Padayon mo sa pagsaksi sa kamatuuran. Kaya sa katapus-tapusan inyong maangkon ang tinuod nga kahimayaan. O tinuod man gud. Hantod karon ato silang gipanghandom. Atong gipanghandom ang mga apostoles, atong gipanghandom ang mga santos nga nagbuhat og maayo dinhi sa kalibutan. Bisan gani silang pagbuhat og maayo, gilutos sila. Pagbuhat nila maayo, naglisod sila, nagsakripisyo silang kinabuhi. Apan wala nila kini igsapayan tungod kay nagmalaumon man sila nga ang ganti nilang maangkon mao ang kinabuhing dayon. Manangkuhaan nato og panigingnan ang mga nanag-una kanato, ang mga santos, ang mga tinun-an ni Jesus. Kuhaan nato sa panigingnan, kuhaan nato sila kusog sa pagpadayon, sa pagbuhat ug maayo.
taliwala sa mga kakulian, taliwala sa mga pagsulay, taliwala sa mga pag-antos nga itong masinati nining kalibutana. O dili kita angay maluya kung para nato mas labi pa hinuntang nag-antos, mas labi pa hinuntang naglisod kaysa mga tao nga layo sa Dios, sa mga tao nga kanunay nga nagbuhat og dili maayo. Kay matud pa sa Ginoo, ang nagbuhat sa ingon gigantihan na. Gani naghatag siya kanatong mga pagtulunan, nagbilin siya mga pagtulunan aron makatabang kanato sa pagpalambo o sa pagpalalom sa tong relasyon ngadto kaniya. Labi na gayud ang beatitudes, di ba? Bulahan katong gidaog-daog, bulahan katong nagsubo, bulahan katong naghilak, bulahan katong gigutom, bulahan katong naglisod. Kay ila ang gingharian sa langit o matagamtam nila ang kinabuhi nga walay katapusan, ang tinuod nga kahimayaan. Muna makaigsunan ko da ni Kristo, kita gihagit o gipahinumduman sa Dios nga dili kita magmaluya sa tuang pagpalalom sa tuong relasyon ngadto kaniya, dili kita magmaluya diha sa tuang pagbuhat ug maayo diha sa katilingban, kay ang Dios nagtan-aw niini ug gantihan lang gayud kita niya sa umaabot nga mga panahon. Amen. Palihog manindog.